Isang mga sahabatu Rasulullah Muad bin Jabal as kanyan ipinaka madalam isabot yung mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko fiqh si ko mahukuman afqahun nas Muadu bin Jabal sertifikatanan o di na saksi ay ni siksi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko yamanan yan na Muad bin Jabal at tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam asakubaya kumwa maganat sa hukuman man arada al-fiqha fa-afqah al-annas Muad bin Jabal sa ayamanan yan nakabaya maganat sa hukuman na ay pinakamapya madalam isabot siya hukuman na Muad bin Jabal ito mamuso ilmul faraid afradun nas Zaid si sa masahabo to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam putsi ko yamanan yan na mga ansar mga tao si isa ayamanan yan na Madina sababsan naging kaiya kaya pakataling aging kaiya panyakit a virus corona as imakapupuon sa giyang kaya ang da China nas kanu ilabiro na matao iman to na di pangadagano anto na ay sabab akya para mo ay naging kaiya panyakit a panigas akya sabapan sa kiyadaan sa tao sa mga ingit so pagin kaya puunan aging kaya lagi da iya panyakit na inawaan o mga tao mimbagwit sa mga tao sa ginataniran aging kuto mga darpa pagin kasimbungan aging kaya panyakit na pangalay tanong sa aging kanan ang mga internet at nakit o nakaingit pilawayan at tatawin at tauron da mapira ka to kiling ka apilala sa aging kuto ingit taman si ikotrak na tanto madlag aging kuto trakon dito so paganaya ingit akaliyon daan aging kaya panyakit adi mangugalin nasukya pakasipat o mga tao na pelagwin niran agiyang kanan ang mga ingit natataawin ada abawon ayam anan yan na kiling ka amadaklataw sa kya palagwiron o mga tao na badindi mikikreaan to na ay sabab akya pa mo ay nagiyang kai andalagi da iya paniyagit na isa ami aloy asabab yan nakagiging kaya madaklataw sa giyang kananapiging kaya liyon doon na giyang kanapanyakit na sumangar rasik ay nisapar huwag ang maislam ay amala na su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hiram yan siya mga umatian o kaya aluin yan sa dalma Quran pada sipatu Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. So Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nabiyul ummi anabi akna ba ay katawiron si ko paganiyagya pagintaw niyan na di surat o di ina pembatya agi adna hikmah sa kiabalu niyan anabi la yaqra wa la yaktub kena ba ay katawiron na panunurat na ba ay katawiron na mata o matya agi parabu maran sumanga tao sa kanggiro iran sigo masa akakituro no Quran abiran matiru so Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na miyamati si iko mga kitab umiyang una na suuriano kaya pakabati yan na inis surat yan sumiyabati yan nakatan sa Quran apituro yan ay niturun wallah na parabo ka-eksrinan na gumaran agiyang kuto kang giraw o mga tao miyamati so Nabi orian yan na sumiyurat biyatiin sumiyangaw na kitab orian yan na sumiyurat na pituro yan na ginan sa Quran inituron rangan para budinan manggulaw lanay sa una hikma akyabaluin yan la yaktubu wa la yakra kena ba mataw surat kena ba mataw matya na para bu marin sumadagal imudul at bamak kagiraw as sa Quran na piyamatya o Nabi sa mga kitab umiyangaw unaan yan na orian yan na tinimo yan na inis surat yan dinan maptiro mga tao ko kinituro no Quran
kagi aya sifatu nabi na perlu naging kutwa kababalinian an-nabiyul ummi ay ma yaqra wala yaktub. Na pada miyalu ya sifatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu yuhillu lahum at-tayyibat. Pembeli ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam halal siku mga umat yan su mga pipya ayam ananian na panganangkan wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith na haram niyan udi na ipseparian kung mga umat yan agiyang kutuwa kakan sa ayam ananian na mga rasik. Nagyang kaya mga tao sa China akya puunan agyang kaya paniyakit at pininggas at paniyakit at pambetuan sa virus corona. Nasiya na namiyaka poon sa agyang kaya mga tao alangwa na marsik na pakiniran. Agyang kaya ulti nipay o di inabaos. Askan yung labiro na matao sa kapupalaguitan oron. Andi ni Kele ang kasagyang kaya old ang buburikis. Pupini mo sabi sa aging kutuwa ulo niyan na ayamanan yan na did na. So tigiran subrata sa di silubaan na do ulo niyan sa apalaguitan. Sa pangalibo. Sa ubat tamato ka aging kaya nipay. Ipupunupunian si iko mga tao, ipupuginjeksyon niyang ko mga tawag yung kutuwa bisan yan. Na pupulago yun tan, na ikida kasaging nga mga tao. Abayran din biyalo ya mapay taamas sa dairan. Diran di ayamanan yan na pagiyong. Diran di ayamanan yan na pamiriton. Diran di pagadubo na giyang kaya ahas. Giyang kaya ayamanan yan na marsik. Pening pemuno ayamana na baranyawa. Kaya ni sugu Nabi sallallahu alaihi wasallam akabunu asagyang kaiya mga maranaranap apakapatay. Pedunagiyang kanan. Anipay PSI din sa Masjidil Haram naron kami abekar. Na ni sugu Nabi aging kutwa ayam ananian nakabunuon sabab sagyang kutwa abinasanian lagi dagyang kanan na orang nagugiyang kanan mga resik mga kaaden, mga baraniawah, lagi-lagi ang kanan area, abituan sa fasik. Sungklid, ayamanan yan. Na baraniawah, kapirat timan ikmiyaka kaya dutian. Kaya bisa ang sulawas yan. Aya sabab kaya bisa iron. Na kaya ato angan area aging kutua. Panganang kanaging kutua tao na, ayakat orono tao na da karsiki. Natayin na ba kaya titi anariana kaya pangulunian pan nagungkan aging kaya tao mambu mga tukaw ka na kaya bisa na pisembaan yan. Aging kaya riyan ay sadi na iya marsika ayam anan yan na pendula sa aging kaya leolo pa at tantua marsik na ay gada ka sa aging kaya baluyaw na aging kaya mga tao sa China. Aputsa ayamana na mapi taama panganangkan. Nagyang kaya mga resik lagid agyang kaya riya. At agad di agyang kutuwa babak. Kakasusubagan sa tigsigo mga sabaat ko. Mga tatao si ko antonay halal na ko haram. Agyang kaya babak. Na pilangoy sa na makalangoy sige na kautop man sa gilo pa. Uwi na si imaranis ko haram. Agito'y rajih haram pan agyang kanan abar al-maiyah. Baraniawah. Anda tarid na kapkuyag yan sa gilo pa. Ago si isa ayam ananian na si isa ragat. Na biyuloy na mapetam. Pukunsiran sa baos. Na disiran di magadubusan nipay. Napapamerito siran na uli na pupugudubu siran syariah. Na langon pendula saging ngaliyaw lupa na mapiad na katatamay ranon. Naigda ka. Kagi miyakan nila nagiyang kaya bisa. Na miyaka mo ay nagiyang kanan paniyakit. Na kata nagiyang kanan na virus. Di itutugulin sa ikong mga tao. Kaya no mananan. Pagkapalagoy yung mga tao kapadanan sa ikong paniyakit. Apo pangugulin.
kasuldo niya naging kutwa sa ataw. Naupuun adin apugubay sa giyang kutwa tao. Makagagdam sa giyang kutwa paniyakit. Adi mangugalin. Nasa din sa pugubayron na malbud. Akapupakatugalin agiyang kutwa paniyakit. Ito sa bapas ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napada ini sa paryense o mga umatian na upang mga kapapantagi ka sa giyang kutwa ingit. Andudu na giyang kutwa sakit lagi na giyang kutwa taon. Na di ini sa paro Nabi o baka tugalin sa giyang kutwa padingit sa kinayong kadin. Imada agiyang kutwa kisasambali agiyang kutwa paniyakit. Kapangalibo sa ubas kay mabaloy, agunsi, sa kapagatugali na giyang kutwa paniyakit sa giyang kutay sa ayng. Amat tiro at tigiran, kagiya kaya miya ataling magiyang paniyakit, kagiya sa gato na awid yan, apun sa giyang kutay ngid, akya bayrosan na sumyong sa ngadar patano, nakatiya, mimbaloy ayamanan niya, agunsi agiyang kaya bayros sa giyang ngadar patano. Nalaido tumamboy ni sa paro Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ubumatatago ka sa giyang kutwa darba adabon paniyakit. Nabakasong sa giyang kutwa darpa andudun sa paniyakit. Kaububudin ayamanan yan na mga sendit ka sa giyang kutwa oryan o kapakaumang ka sang kutwa darpa. Namiyat tiba ba agiyang kutwa kaya tawir ka sa sakit kaapya din. Umasisipti ka, masisiap ka sa giyang kutwa darpa. Adabon ayam anan yan na virus. Nasumyong ka sa giyang kutwa ayam anan yan na anaviruson. Na dinang kabayaw agamatan o agam Islam. Ayam ala na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya sa unad na mga pamilya Thaqif. Miya taling umasiran si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na adin amisa sangiran amama amajithum. Ayam anan yan na susakit, aya sakit yan na di mangugulin. Na kaya ko numayli Rasulullah sallallahu alaihi wasallam namigay sa signal sa Nabi sa tiga na kad baya naka. Sabnarat tigo Nabiya tiyari maami agiyang kanan agya pag-Islam mga sapi mo baya amis ka. Sa miya wachib ragaso wachib siya mga Muslim na miya halal ragaso mga halal siya mga Muslim o gaid na dikas ipagubay sa giyang kaiyadar pa. Ay maana na ay giyang kutuwa tawa ad na paniyakit yan. Na tumo abad makakadun si kudar pa. Adi sabad iputarol sa giyang kaya lupa. Kapag makapangugalin ay giyang kutuwa paniyakit yan. Sumiyang kasunabi sallallahu alaihi wasallam ubagyang kuto mama na pagantap sa giyang kaya darpa abandagan sa tao. Ayamana na kapagayagiyang kaya sakit yan na maridi pa nga sa tao masusugot yan adi saba pakipaluma mga sa giyang kaya taman yan ataw na umanikas sa ngawan yan na makasagab sa giyang kuto virus yan paniyakit yan. Na inirano Nabi uba makataro sa giyang kuto mama amadudum. Adna paniyakit yan, adi mangugulin. Aya panakatiro Nabi na tiga na far minal madadumi firaraka minal asad. Pagawatang ka, pupupalaguin ka, agyang kutwa tao. Adna sakit yan, adi mangugulin. Sa lagi do ka pupalaguin ka sa giyang kutwa arimaw, apungan sa tao. Agi suwagamatan wagam Islam na put. Sipat wagamatan wagam Islam napakapupunang gilaan yan sa mga tao. Pakapupunang gilaan yan sa mga tao. Para kapupungalian niran agiyang kutwa kakulaw la agiyang kutwa kabinasaan. Ito'y sabab aso Nabi sallallahu alaihi wasallam napadamya aloy namya tiruyan at tingin far minal madadumi firaraka minal asad. Palaguin ka agiyang kutwa tao. Aad na sakit yan amadudum ay manan yan na paniyakit ito. Adi mangugalin transferable sa lagid o kapupalaguin ka sa giyang puto aarimaw apungangan sa tao. Mabang sao sa giyang kaiya kuliling aranaw na si kumasong mga sahabo Nabi mana Laid Umar ibn al-Khattab. Na aya biluin yan awali si isa ang dasam na Sumuad bin Jabal. Wakil yan ko kapat tinura ko mga tao si isa ang dasam.
nagumakaliun da agiyang kaya panyakit si isa ayam anan yan na ing dasam. Na kautudan paganay na sumuad bin Jabal na sumanga siringan yan na miyamatay din sumanga watairan. Bedum basay miyakli dagyang kaya lopas sa ing dasam sa kadakla miyateron. Oy. Na dumati na miyaka minisampay, miyaka timbawaw supan yakit ataon sa giyang kuto sulduwalay. Umuad bin Jabal ay sanan siyong mga la, aw lama siyong mga suhbatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na akyat tanaan apan yakit suwatayan, 2 kataw, 3 kataw, 4 kataw sa taman sa palayan yan siran din minikubur. Na aya Musawir Umar na tigyan na tangkalas karakan. Kainito ka tigyano ay may susurat ta ukor ka. Na kisugat ka ayamanan yan na panyakit. O katatago ka sa ingdasam na oryan yan na pangalidas ka ko panyakit o kapilagwing ka sa giyang kanan kapag watang ka sa nganadar pa. Yani, firaron min qadrin ila qadrin ginasot tigiran, tigo mga ulama, kapalagoy, apagawa kasi ikuukuran, nasungka ko kadua, ayam anan yan na ukuran, bara arap-arapan sa umarsa, ububu aya ukur yang ini, Muad bin Jabal, nakasuwat na virus, at taon si isa ing dasam, upamaka di awas sa ing dasam, na upamaka awaon, na ayam anan yan na paligtas, si isa giyang kutwa virus at taon. Sababsan, na ayatin dugo Muad bin Jabal na tigyan asuka kapakataling uma o taon si iko pamilya ko at kilangalanganiran. Kilangalangan yan siran mamuno sa taman sa matay ako ron. Na tumuon na ka na natigyan aba sa aymanan yan na bako palagoy abakan masupak aging kutuan dauan o nabi sallallahu alaihi wasallam ko kinisaparan yan sang kutwa kawa kudarpaan dudunsot ayam anan yan na taon sa sungta si kudarpa adabon ayam anan yan na taon sababsan na niyaw no Muad bin Jabal sa piyakat na yanon sa taman sa kiyat timbawan kiyat tanan sa kanyan apanyakit at taon na miyatay Muad bin Jabal. Sababsan mabang sa usag yung kaiya ulilingaran no. Nagyang kaiya kapatataling magyang kaya panyakit. Nagyang kaiya Saudi Arabia na ad na mga tindigiran sa kapilindinga si ko pagtaw na padun agyang kaiya kapilindinga ko mga pagtaw sa uba. Maka ada yung mga agyang kaya panyakit. Nakayakatawan tanong agyang kaiya ang damang Arab asiran matatagos sa agyang kaya lamba agyang kaya dunia. Na upama kakatag isa panyakit agyang kaya ingadagyang mga Arab ay malalagyan nga Saudi Arabia asiran matataw sa gyang kaya lamba ka dunia na upama kakatag isa panyakit na miyakap piya din palunta na yan sa gyang kaya sabangan sedupan gyang kaya pagutaraan na gyang pagabagatan na gyang kaya dunia agi asiran matataw sa lambak nagusiram pa ni ayamanan yan na darpa alang wanataw Muslim na pupataling mga sagyang kaya ingad agyang kaya mga Arab maalagyan nga Saudi Arabia nagiti sabab apakatit taman no nagyang nga Saudi Arabia so langwan ugil bakyan sa kapagar na niyan so ba mga uba mataw sagyang kaya darpa ira nagyang kaya virus kagi upun nga virus yagyang nga Saudi Arabia na palunta na agyang nga panyakit sagyang kaya sabangan sa depan pagabagatan ago pagutaraan agyang kaya dunia kasi ni matatago sa center agyang kaya ayman na dunia nagiti sabab imanto na maluiran di pamlanon andemane okit adikiran kapaka sulod agyang virus ka linding si ko mga Muslim o babadong giyang kaya pakatataling na virus panyakit na ba ayam anan yan na maka mo ayan maka sulod sa giyang darpa
na sulangwan no tao sa giyang kaya dunia penumpang sa giyang kaya Saudi Arabia na ubasira nun mga sukat pa mga makasuldon na miya kapiapid na kapalunta na in sa giyang kaya ingada dunia neno giyang kaya mga alimtano na siya mga pedosya niran na kinagtanogirambo sumatin nagagiyang kaya mga ingid tanong mga pagaritan o mga Arab sa kapagrunas sa giyang kaya paniyakit iman to na miya po sa giyang kaya orasan no gisa program agiyang kaya Jamiatul Waqf al-Islami di ipamagumbungan o mga ulama iyo miya taling magiyang kaya bangsa tanong gurutan o si Al-Alim Sadiq Muhammad Uthman mabubaluyan nako dagiyang kaya mga ulama sa giyang Jamiatul Waqf al-Islami piya ka nuda ano nagiyang kaya mikrofon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siya ka nga kuhan. Introduction no. Pinis ka sana kaya paling din niya sa English. Oto. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Miyan nagyogyong kota wa tayo pagarini wa da sala kawarmo kay Sheikh Abdul Wahid o kaya pamagusayan yan siya gyong kota bundingan yan imanto pada mi aro niya nagyang gaya mi pantag sa gyang gaya virus gyang bantuag gyang gaya Saudi Arabia na piyakalanggap yan sa gyang gaya madaklataw maluyarampasan inron gyang gaya pumagumbra ko ay mana niya nakapakasuldiran si gyang gaya Makkah o gyang gaya Madina misaba po to sa babadun na makasuld mga tao makapupun sa gyang gaya mga inged ibarat gyang gaya mga inged miya aloya na miya nga tutunan sa coronavirus latara China gyang Iran gyang gaya mga pada inged latara Iraq Kuwait Emirate na agu penagi Yaman na sama tu nagi Saudi Arabia na katawan-taon na kelimbudan na isang berang-berang na iya mga nisyon na aya matatendu apa kasuldun na mga muslimay na sama tu na miya kuya to ka uman isa na pembeling ko ingedian na aya kebirusan na sa mga muslim na sabab ko linding agyang kaya Saudi Arabia sa kumadaklataw siap yan sa agyang kaya mga muslim uba adin maadin paniyakit si ko mga ingde mga muslim sabab roon na inadniran agyang kana na kuan kapag rena sa agyang kaya mga tao sabay man yan na sa agyang kaya di kang gigilubo apon sa giyang kaya bulong sa giyang kaya karna nga virus na idapon na mato nanto na mga dapat tayo mga namiransan na katay man tuad na mangi miyang aloy ang mga imbulong sa giyang kaya virus na mga pipiyo to ngayon to nakagiyaya man na niya na nakuhan mga nanauto sa kagaan na ayaman nakapakalaka agyang kay Saudi Arabia kung oras ayaman na niya na matoon sa titubulong agyang ka na virus na matoon na ayaman na niya na palakaan nirap man agyang kaya Makkah agyang kaya Al-Madinatul Munawwarah o kapakasulun barang-barangan ang mga tao kung oriyan o katuuna sa agyang kaya panyakita yang gaya na makanggulan na isa yang gaya kierna na gaya na makanggulan na isa ko kitabu Allah wa sunnatu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
na mialuin yan so kapalagui sa giyang kutua paniya kita majzum na pelaguyan sa datar kapalagui ko ayamanan niyan na arimaw. Far minal majzum kafarri kaminal asad. Ayamanan niyan na palaguin ka agiyang kutua paniya kita. Ayamanan niyan na penugalin agiyang kutua majzuma kuan na ayamanan niyan na datarwat yeno kapalaguin ka ko arimaw. Sa punso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ana hadis yan pun igra mo nito adna paniya kita di manggalin na upang makakapapantagi ka sa giyang kutua ingad na di ka pa kay uba kaon makaliw na di mo muka pa kay uba kaon makasuld ada masugat paniya kita gina ni pamana kapakambubukan yan si sa giyang gaya agama tano agama Islam na giyang gaya pinggulola giyang gaya Saudi Arabia sa kierneran ko mga tao na mga galbukanan ada pa tayo manan yan na nasuguan o agama Islam na kanabanan minting ka sibu sa giyang gaya kapaka babagra giyang gaya dapan katoon agiyang gaya titu bulong yan na matoon pipian inshallah na manan yan na kiyaw pinamban so ay manan yan nakapamakasultano si sa Baitillahil Haram pumagumra. Pasibula ay manan yan na mga di masaulan. Why? Di pan makakama ko Ramadan nakalakaan. Duty anto ka na miron. Why? Na kapakay pan mambuha ay manan yan na mau magyang kuta Ramadan ada makapagumra. Si ikuras ada katuon nagyang kutua bulong. Isaw na si ikuras apa ma na mabalo ini awida akal agi nga sakit upang makadid na matuno na bulong na titu bulong giya ipaman nakapakalang kapamiron na sa kanun na iya mga tao pumakinigiman to sa giyang ka radio station agi nga inamin italamba ini panyakit alhamdulillah kasakatano sa giyang ka Pilipinas na daga ida ba umya adin mga panyakit da matuon si sa giyang ka ingenteno nag-iipan na matantanong ko kadang tanong Rabbul Alamin kagiyain na mga limo ay wallah hada min fadli rabbi na mga kalbihan na yung kadnantan wa Rabbul Alamin na umanisa na panalamatin niyan sukad na niya na Rabbul Alamin kagiyang katiba na ya kini kaya pa ka kaya niya na misaba pa ko mga dusa miyang gudo la mga manusia na misaba puro na miya kataling masurarang ito Allah nagiyay ipamana miad na ada taray nakatay mambuag yung iya mga ingod pamana na datara China, datara giyang gaya Iran, na yaman to na badaboro na giyang gaya Iran kasudin so mga datukiran. Na ano po na mga ambasadora, miyatay ron. Kuhan, na datara po na giyang utuwa mga minister Minister of Health, na nayam suka miyadoy na masusugata giyang utuwa coronavirus. Na panginita ko Allah di makalawla da isa giyang gaya mga ingad mga Muslim pamanan na di da kabinasan yan ay abu amatayron na sa mga tawa yamanan yan na giyang kutuwa tawa po kabinasa ko kapuy sa giyang gaya dunia mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na giyang gaya may pantagsi na adin na miadlo ya skam ya mga ulama sa giyang Jam'iyat al-Waqf al-Islami na pagad na miya isa na dua na ino ka mapasadam yuto na pakalangkap nami sa giyang ka Facebook pakalangkap nami sa giyang ka radio station sa lang na dapat rautan na giyang ka na kuhan mga pumakinagan sa mga kalangkapan na inshallah na manan niyan na manggulo lam ito kung kaubar liam ya isa ko mga oripeniyo mga ulama si sagyang gaya Jam'iyat al-Waqf al-Islami ko kapusaya sagyang gaya isa aminita lamba awid akal ko ay manan niyan na kapuyngud tano kataya gyang gaya pagariak na si Sheikh Salamuddin na si Sheikh Manto na kuhan lamba na kan sagyang gaya oras ano kaging gaya oras mga padagaw ina na
aluin tanobu agi nga iya mi pantag sa agi nga iya kuan maudutano kay man to nadatano kasumpati so anda nga maudutano misabab sa agi nga iya kakamputid na oras misabab po to sa anak ya dar pa na meeting nagugyang ko to giyan nga iya kargan na kapakaw kito man isa si saging nga iya lalan ada sutiran na tra sa 5 ka minutos na dimbuli gira ko na midi sa oras na gira ko na kailang sa oras asi tabu sa giyang uta kapaka untod ta sa uta traka naino ka di pa maparu ba ay manan yan naging pagariak na di kanong kabugan sa oras na bunday mapian na itanap pampamakindigan balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala kata sa pagariniw wa tayo abang sa niyo isa ko mga gurus mabusa giyang gaya jamiyat al-waqf al-islami ada salakaw ki Salamuddin Pasandalan bangsa niwe sa Watu Balindong agus yang gaya Bacolod Pualas falyatafaddal fadilatuhu mashkura. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Mustami'in al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balasan wala sama piaging utua mga guru tanu saging utua bandingan Iran mga pantag saging nga iya maananya na mini bagwa awida akal sa dunia agyang kanana coronavirus. Agyang ga iya coronavirus sa miya adin sa agyang ga iya ingda sayna na diman transfer ka madagal na ingda pada manakiat tugalin na niyan. So agama Islam na agama ini alimu aswali sulang ulang wana kesababan sa kakebinasa iku manusia na ini saparian iti so Allah Ta'ala na ini saparian so mga panganangkan kaad na hikmah kini saparnya nuna saad na mala hikmah na agyang kutuwa kasabab sa pakabinasa sababan sa kakabinasa iku manusia kapag mabinasa na suhiltian o di na sukapingid iti lango na ini sapar wagama na limo si iku manusia na miya nagtanong sa mga bandingan o mga ulamatan o ang kutuwa maanan yan na yung nga iya say na isad na iya pagtawa di pumimili sa pakeniran kaharam diharam na pakeniran taman sa mga old na isa na nakaluda kaya sugat takira na virus sa coronavirus. Salakorupan na agya sunabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sa kanya na nabi na kanabuay din di kapakatiro na banyan baya ginaw ka ipigilahamon ipagwakhirun wallah yung takatiro Allah Ta'ala awama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha da di kapakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa banyan baya ginaw ka inunta na ipagwakhirun wallah Ta'ala na isad na miyali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang utwa miyalun yan si kung mga muhajirin kaya panutulaw no Omar yung kuta amanan yan na kaya panutulaw o di kalipan sa Abdullah bin Omar yung kuta tiyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ma'asral muhajirin hay malilimuda mga muhajirin na 5 betadat tigian au pama kabar hanud na amana iti ba apa pelindungo ko Allah ubani rauta na isad na mi ali Rasulullah sang kutua 5 na paganero na gyang kutua katiru yana
daati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akapayag o kadar wakaan ka manang utak marsi kagalbak lagi dukasina si iko man napagtaw saya man napakalangkap nira nang kutadiran undi kang gulawla nana inunta na mapagkira na gyang kutuha taon manang uta mga panya kita di mangugalin augyang kutuha mga sakit ada maadun si kumyaw na niran kau tuha man na isad na riyak kesabapan sa gyang kaya mga panya kita pemangibu pia makalaklak lagi nga iya kambarasina gen nga iya kangulola sa haram tagid mambuang nga nakakan sa haram nalaman na nga iya kiyang barasina nga pagtaw sa dunia kaya rin iya nun ka minibago nga sakit ta AIDS amanan yan na isan mambuang miniawid akala dunia kamargan bulungan nakatya minitundung pa na gyang nga iya ama na sakit ta coronavirus na yang gusto ay ama na niya na sabab sa nga iya Saudi Arabia na tantuira na rin isa sakal so pagtaw sa dirun kabinasay na sabab sa nguto kabubalo niya nagyang nga iya Makkal Mukarrama aplawin ng mga Muslim sa dunia na ama na niya nagpakapon sa nga pimbarang ingat sa dunia na kepakaya na si makapunsang ka ieng da kapupuna na virus na gyuti sa bapa ama na maliura ni mantu di prepara duna ande manayay kasyap agyang kanadar pa daabun mitugalin apan yakit gyuti sa bapa pia kalangapiran agyang nga iya ipu ni mantu kepakaya tigu sa ada mga saulan-dulan na dapasin na makapagumrah kakagya pag-istrikto nira naging nga iya kapapakasuldo mga tao sa nga iya na Saudi Arabia na di tanutuki daw sa Saudi Arabia kalimos ko pagtaw kaging utakabasang uta mga pagaritan waging kaya Makkal Mukarrama na pagkalimudan isa pimbara nga Muslim sa dunia nagupon masugat a virus na malaso kapaka kapal langkap yan sang kay dunia kalangon na nasyon na sungun na ginanya manan yan na kini sapar no ng Saudi Arabia yung takabasa ang utwa gurutanu gina makapapasuda isi ko kitabullah so hadis o Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kana nakapalagu isang kana na panyakit pangugalin lagi dan mutaketir unu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam firaruka minal madzumi firaruka minal asad o kafirarika minal asad so kapelagu nga sangutwa pania kita madzum itu sutikirana sakita pengugulin isa manero nang utikirana lagi tong da pania kita launarya pania kita pengugulin ka nabugyong utwa sakita madzum gyang uta amanan na tusi pusero na gyang uta pemakaputi lawasyan udina aman nanganin sanapan ya kita nana lagi duka pelagi nga sangut arimau na so arimau nakataon tanong uta kapelagi runo tao gitu amanan yan nami papasudanan si kitabullah na hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang ay agama tanong na agama ini alimu ayad na kabayan nagyang kutua kapanang gila yung mga tao sang kutap pakabinasa rahimallahu mra'an kaddamal hadar ini kelimu wala ang tawa pengunan niya ng kutua pangali na pangalian na Saudi Arabia gyang kutua may na mala ang kutua kaya paka langkap yan sa dunia sabab sa amay kadiran ranon ang kailang mga tawa mana pagkapungong bala-bala di ma-examine pipia di mailay pipia adna sakit kawidan niya na lagi nga ya coronavirus miya aloy na miya karagar na ibulungan kamadahla miya sugat yan na damati na
tininggas na kautua miya panutulip ng utua ulamatan wa Sheikh Sadi kaagyang utua sudun sa mga opisyal sa nga Iran na miya sugat ta coronavirus lagi dagyang utua ambasadura Iran sa Vatican na miya sugat ta virus na ini ka silang lagi mambuang utua Ministry of Health ta Iran yap nang utua uluan Iran doa si Khamenei na niya na miya sugat pa na coronavirus na nagyang mga tao sa Iran na na niya na madakla miya sugatun giti miya panutul pa nang utua na niya na mga Shia sumiyong sa Iran puna Saudi Arabia na willing siran na sisiran papakaukit sa Kuwait kaya di ka ba Saudi agyan nga naman kagyan uto amanan yan na kurang to relasyon nila na nga Iran na siya papakaukit na sukya pag di Iran sapli na ayaman ang willing siran sa ako sung siran sa Kuwait na sa mga Kuwaiti na yakabera na ma-examine din o daw idira na virus da coronavirus sa sakitira na din paki-examine na utama nga taga na Iran agi ay kabay nga Iran nagi nga sakit ta coronavirus na makalangkap sa nga mga ingdo mga Araba mga Muslim Sunni nami ako masiran sa Kuwait na yamanan yan na desyan makabaling sa Saudi Arabia saya hindi dira Saudi Arabia na pemulungan rudin pagupaan nila no gyang kaya gobyerno Kuwait gitu mana niya na kapananang gilag yang iya Saudi Arabia iti sakatano madaklataw na mapya ang kutwa ayatan wari ko anak tindig na sutindig ko kamatano pagi nga iya kapakakwasa pimbarang apanya kita na isad naman asabab naging kutak kya sugu ka kuturuan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi ciko kapangan kan na lagi nga iya mga taga sena adi siyang pemilih sa pekeniran kaul di ulid na pekeniran haram di haram na miya kalul mungkin sugat tira na makna niya na panya kita coronavirus gitu ya mana niya na swagamatan na inaluin yan suma halala panganangkan suma haram lagi yang utama haram na pananggilaan tanu dun kainu penaki ini saparu agama tanu pakabinasa ko manusia pakayad na kebinasan yan na suhilt o manusia lagi membunga na ibarat na ada masumbali amano ka naman dahil lamia kakenua miya masasama no sa mga poultry apun sa nga iligan kagaya na miya kakon sa panakit kakagigyan ka na dama sumbali barata manok abun pekal na surugo yan na miya istidi sang talaw siya na miya boleh bakterya na pamasa ano to na miya kakan sa bakterya na kaya sabupan sa kaya pakwan yan sakit iti pa na so agama tanu na agama alimu inu niyang penakip ya kaharam kagiti mapyar ka manusia apa nang gilaing ka na inu niyang mambukhilal ka kenapa kawan kebinasay na so agama tanu na bita dan tanu yan sa bitikan ko kapangankan at na inalun na haram na halal na gue penakabay agama nang utwa ka pamanak na baka penubra ko kapangankan ka iya po kabinasa penmanan ko manusia ang utwa bang penubra kulu wasrabu wala tusrifu kang kanu tigu wala na uba kanu uinom kanu na uba kanu pagisrap mana uba kanu panubra uba kanu pangila na so kapken sama dengan isana nakasih safety o amanannya na manusia yanani yanani kapaka penanggilatan sa giyang kaiyamanan niya na bebuka pangankan kagi amanan niya na isa na pedap kesabapan sa kapakakotaw sa mga panyakit giyang iya amanan niya na
mangataw hadiran dina tagu isu kapangan kaniran sa amana penanggilaan ka haram diharam nakianiran nakasasababan itu sa kalbu da kapakakweran sa mga panyakit. Lagi duto mabuas so kapenanggila isi ko mga galba ka mga rata. Na penanggilaan. Ging ko ami aluitan wakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adad na kapayag yang ko tuwa piyaka sisingay mga galbak mana kandarwakaan kasina si kumataw inunta na bakiran di mapayag agyang ko tu mga sakit taon o di nang uta mga panyakit ada maadin si kumyaw na aniran. Ikadusang utami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na daa mambu maanan yan na kakurang yung mga tao si ko kakilu katimbang si ako mga padugang ay nunta na masugat siran mambu krisis karga na kauyagan na disiran ipaginuntulan ng mga ulwaniran isaw to kasabapan sangot to kap kataling umangot kap ke krisis o pagtaw asabab sa giyang kuto adi kap paginuntulan no tabiat ako sabaan ko mga padagang ama na niya nabas yang bukilo na napapalte kan so kilo timbangan na isaw to ako sabapan sang kuto ke krisis o pagtaw na udi kirang kipaginuntulan no mga ulwaniran ikatla mialis sang uta hadis na ada karena mga tao si kudiran di kapaka andiakat mana di kapaka andiakat tu mga tamu kiran ay nunta na marn kiran ama na niyan na oran debus mga pangyaman na din pakoran wallahu ta'ala nanagi ama na naman ng maululatan madakal na iya maana di maka pemula pakasaud sa ilaw kagiti na peneo sa oran na iya sabab pa iyang kaya di ka kurang oran na sabab sang kuta di ka pendiakat usabad niya patutamakan diakat naman na rin sa mga lokstanwa sira na sisiyap nira ng utabirang bukan diakat na titagumpia sa mga pamulaniran madakal sa unga tiap mana nga ya bagua masa ay nindare nun sudika pakan diakat tu kaya patutan na makan diakat nagi mana niya peso kapuguran niya na maninit na maito kekurangan so emanakaw ya ganu madakla tao pada pensang utami ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kesababan sa giyang utua manatibo Allah subhanahu wa ta'ala na giyang kutua di hukuman o amanan yan na mga ulwan o mga tao si ko ini turun wala kitab wala na inunta na amanan yan na misugat sang tapagtawag yang kutua ke amana kumbuan sirano surang iran na peri so mata tahu sa tangan iran na kuan surang iran na lagi dengan maulolatan madakla mata tahu ko mga darpatanu mga kauyagan na ay mala dirunding guna na so salak oraktan lagi dengan aranautan isad na mala sabab lagi yang kutuadat ke hukuman si ku kitab Allah subhanahu wa ta'ala nagu pada pernah mialui na kebaluya ayah buari di ke usaranu pagtau sang kuta begerian lagi du sandiatan na so pagerinian sabu sang kuta da ke hukuman si ku kitab Allah subhanahu wa ta'ala yanan yamanan yan nang kaya pagkulola akap kesugat o pagtawa margun na isad na mal asabab na sabab sang kutua di manggal buku mga tawa dusa yang utakatir Allah ta'ala dahar al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas miya rineg su kabinasaan
si ko gilupa nagu si ko kaludan sabab kumyang galabak o 5 o mga tao. Ginan. Miyada suamanan niya na kalaa ka pagungo mga pamumulan tano, may binasa suamanan niya nagilupa. Miyada su kapya mga pipiasda ko ranaw tano, kaludan tano, kasabo sang kutwa miyang galabak dusaw mga tao. Na si kumasaw mga loks tano, na hindi dakal ang kutwa mga pipiasda sa ranaw, na mambuka pugungo mga pamumulan tano. Nagyang utakatiro Allah Ta'ala. Dalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yinan man na mataan wallah na damabaloy. Aban yan na pagalina so limu yan ay nilimu yan si kopagtaw sa taman sa diran alin na ginawiran. Naman ito, ini soalan, ini promise na din ito pagalin. Na so betadu mga lokstanuguan ni na ini ikakalimusiran wala. Ako kapakan didak lakiran wala sa iko mga sada mga pipya saranaw gusto madakla ungo mga pamumulan. Na isad na riya betadu mga lokstano ikasuat kiran wala naging utwa kapan nang giliran sa haram, kapan nang giliran sa bus yang makan sa haram, aging utwa amanan niya nakagudi din sa utwa haram. Na ngiti kesan na aya iran na pagkena so pasadiran. Apa so temos na sutina so pagkawera na temos at tagas. So gula na sila din temuk sa tabu. Adi siya kuwasang kaya pagkapun saliwa pung kumasarwang. Kapan ang giliran sang kutakapakan saram natatarik mamuso panganiran. Nana da madagal mamu miyambui kirang ada tanto malaapannya gitu miyang una. Nana isa pa na ada tira ng kutua tantira na kapku besi kuwagama sasalaan iran sumyaka suwa kuwagama. Nah gitu. Nah lagi iman tu nami alinuto na mimbaradu sa so pagtaw nami ada ang kutua mangasda kuwani mga tumaginting serng so mga pamula na madakal nami ada sabab sang kutua kiyang baradu sa pagtaw. Oriano to na sabab sa katiya miya taling umagyang oras na nasita nugu kitawisa diyangka balasangan wala sa mapya halang na iya mga bangsa tanu amya makinag penalamatan tanu agyang iya Ranao Radio saging panagunta maniran saging iya amanan yan na kapagulo niro ng General Manager si Hariza Adyong Alontu agyang iya mga technician balasangiran wala sa mapya nga iya panagunta maniran sa kapakandalang radio station. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. From Ranao Radio Broadcasting and TV System Corporation, broadcasting at the heart of the Islamic city of the country at 95.5 megahertz. This is DXSK.